Di guys, kung uyab oy makita mo dito kung dream girl karon ba. Excited na jud kay ko. Matay. Derp. Oy, pag manglaag na itong sikat kayo sa Facebook ba nga? Asal ito napita rin? Kuhan, ano na Dirt? Di po sa paglandar. Murag mauna nga kan? Di, mas nanindot Darp sa kwadron, sa abot o, sa Aurora ba? Tungulaganan ba? Tungkuhan lagi. Sinala na Derp. Kalag na ka dito Darp. Tunglas. Kayo eh. Tanawa Derp. Isarap ka lang kalukat sa cellphone. Sa akin, wala ko ang taan eh. Uy Derp, asal ka ito Derp? Tingin kayo. Yan Derp. Well, yan na rin ka Ay, kadi ay. Awa na ba? Yawa. Ako ito. Apo na nimo na pulitan. Naila na ba? Buang may magbatay galaw mitik ane. Ay, gila na lagi na. Ayaw sa bukana nimo pag diskarte ka. Wala na Alex, magkitiunan ba? oh, tanawa ko na oh. Di mo katuno. Ngana ko. Gwapo na. Nya, nag-meet mo na. Mao na pangutana Darb. Pila na ka tuwig ni. Sila Dirt. Buang. 16 years na yan eh. Karon pa may kita gayong ta. 16 years na. Yeah, probably. Ha, buang LDR good. Sige, nagpala-pala Darp. Dili, bakit bad na. Nya. Boy. Tama mo meet ana. mo ba? Ito mo Darp. Ito mo Darp. Ito mo. Bulag na nga to Derp. Ano? Karo mo mong bilang na Darb. Siyempre karon first time na mo eh. First time na mo yo. Anto gratis to kay ka. Basin. Basin kayo. Ano Darp? Basin, retukada na ha? Dili. Wala, walang halong chemical ha. Pangubag ang naong na nag-meet ninyo. Na-expire na yung retoke niya. Wala lagi ng halong chemical. Wala ka. Oo, balikan tanaw dar. Yawa lang yan. Tila-tilaan na na ay. Ay, wala niya. Salamat. Ganito na akong pinaako. Kayo kayo. Wag ka na-scam na Darp. Wala ay Poster na ba? Poster ba? Hello, babe. Hello, babe. Asa lang ka? Ara Rodrigo tambay. Doon ako din sa lugar kung asa sa bahay. Sige, pagulong ako. Yan ito. Duda yun to. Duda. Poster ito. Poster. Poster Ilan sa to? Sige sa. Bayot. Ano? Pero dito bayot ba? Kaya kapag bataan, nag-uba na may anak niya sa una. Berada, bayot. Bayot rin yapon. Yay, basin mayo to Darb. Scammer ka. Scammer ka. Puta ka balo, puta ka. Kita mo na sila karon. Dress ako, ganan sa tama. Nawag mo akong uyab. Sige Derp, sige Derp. Sige, sige. Amping, Darp. Amping. Sige, sundan na to. Amas ayo, sundan dito na to. Tata. Ninja man. Ninja tan. Ninja man na. Pagyo magalit ko Darb. Kami maglawas. Lami po. Dakong tutoy oh. Put. Ito mo lagi Darb. Ito mo na. Oh, sa picture niya. Ito. Ito. Sa kay dagway mo. Scammer da. Scammer. Scammer lagi. Scammer lagi to Darb. Balang kita tikbalang na Darb. Tulal. Untung kasi sa Facebook. Awa, bayot lagi na. Hindi ko masipit. Bayot na, bayot. Lahira lagi ko sa picture, babe. Lahira pag gani ka diri. Ah, kabuang unsa man ilong mo ron, babe. Oh, mayroon pa ko sa imong ilong. Kabalo ka. Layo amo Layo ka diri para mag-meet ta. Tuloy na naon ko nimo. Lahi, babe, lahi ra Scam kay ka. Scammer di kay ka, babe. Ba? Scammer di kay ka. Mayroon pa ko sa imo ha. Kaya na ikaw di kay scam. Tanawa po eh. Awa ha. Oh, tanawa na imong picture, di ba? Ay, aga, wagay ko ingon nga. Awa, gunin mo picture. Oh, gwapa kay ka sa picture. Kung pa man pud ko sa personal, di ba? Lo. Gwapa di kay ka, babe. Ano sa? Karon lang, tayo nag-meet na ta. Karon ra pod. Ikaw gani abi na kung gwapo kay ka. Ah, nga pod nimo.
What's up mga kadarbs? Salamat dahil sa pagtanaw sa mga video. Unta nga na-enjoy mo sa mga video. O please subscribe our YouTube channel and don't forget to like and comment and share. Guys, patabang may pag-grow up sa among channel. Aron daghan pa mig ma-upload nga mga video. O ako lang pong i-insert to ang tulo ka kauban nga nagdali-dali og lakaw. Sila si Rex, si Carlo og si Makin. Og nagdaho po may pasalamat sa among editor o usa pa sa mga among cameraman o sa mga scriptwriter. Stay safe and glad. And stay safe and God bless you all. Thanks for watching, guys.